The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and the spirit and of the joints and the marrow, and is a critic of thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly furnished unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Always give yourselves fully to the work of the Lord, because you know that your labor in the Lord is not in vain. As we labor in the Lord faithfully, we wait patiently on the Lord, who makes things grow. I am the light of the world. He that followeth me shall not walk in darkness, but shall have the light of life. For I know the thoughts that I think toward you, saith the Lord, thoughts of peace, and not of evil, to give you an expected end. For I am not ashamed of the gospel of Christ, for it is the power of God unto salvation to every one that believeth, to the Jew first, and also to the Greek. For therein is the righteousness of God revealed from faith to faith, as it is written, the just shall live by faith. Your word is a lamp unto my feet, and a light unto my path. And the gospel must first be preached to all the nations. And my people who are called by my name humble themselves, and pray, and seek my face, and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven, will forgive their sin, and will heal their land. My son, do not forget my teaching, but let your heart keep my commandments. For length of days and years of life and peace they will add to you. How happy are those who hear the word of God and obey it. Ang sunod nga pipila kagudlo ato kining igahin sa usa ka hilo mga pag-ampo. You have the privacy of your priesthood, the option of rebound if necessary to ensure the filling of the Holy Spirit for the perception and metabolization of Bible doctrine. You also have the opportunity of blotting everything else out except concentration on the teaching of the Word of God. Kung galang kanimo, higalang wala pa'y Kristo sa mong kinabuhi, kidapit ka sa pagdawat, pagtuo kang Ginoong Jesucristo, ingon nga imong personal nga manluwas, aron ikaw maluwas, o nga makasalmo to sabi ka nini nga itong pagabuhaton nga pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios. Busa sa hilom, magampo kita. Let us pray. Heavenly Father, it is so stunning and amazing, the moment by moment, minute by minute, hour by hour, day by day, year by year. You stand by our side. You never leave us. You never change. Your faithfulness never wanes. Your love for us is always constant. We thank you, Heavenly Father, that your grace is sufficient for all that we do and for all that we are. We also appreciate the fact that we have an eternal security in you that cannot be shaken regardless of the circumstances, regardless of politics, regardless of the status of our nation, regardless of the simple circumstances of our lives. We now pray that the doctrine might be real to us, that our minds might be open to what we are about to study today. We ask all this in Christ's name. Amen. Mayong adlaw kaninyong tanan mga higala ug mga kaigsuonan nga
paminaw ni atong pagtuon sa pulong sa Dios ubos sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Unas tanan magapasalamat kita sa Dios nga iya pa kitang atagan og lugway sa atong pagkinabuhi, gipabuhi pa kita. We are alert with a clear mind, and we are alive and kicking. We are still breathing because of God's mercy, love, courtesy, and grace. Grasya king tanan nga atong gipahimuslan. We do not deserve it, we do not earn it, nor work for it, because it is grace. Karon atong ipadayon ang atong gibiyaan nga gisgutan kaniadtong the last time that we had our Bible study. Aniyan man kita sa atong dugukan sa atong hilisgutan nga mao ang the Doctrine of Mental Attitude Dynamics. Okay, padayon kita nini, paghisgot nini. Kitang mga magtotoo, ato namang na tunan kini. Gimanduan sa Dios, human kita maluwas, nga kita tuon sa pulong sa Dios. Agi ka nagsunod sa iyang mando diya sa 2 Peter 3:18. nga nagaingon sa in English, but grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. Ang process nini or ang mechanism nini pagtubo mao ang pagtuon sa pulong sa Dios. Pagtuon sa pulong sa Dios nga mao hunahuna sa Dios. O diha sa 1 Corinthians 2:16 atong kanunay ning gisubli-subli aron di na gyud nato makalimtan, nagasulti ka na nga mao ka nang huna-huna ni Ginoong Hesukristo. Kining atong gitun-an adlaw-adlaw mao kini ang huna-huna sa Dios, huna-huna ni Ginoong Hesukristo. Ug mao kini ang pasudlon sa atong pangunahuna. Okay? Kay mao man ay agyo sa pagsunod sa mando nga we have to renew our mind. See? We have to renovate, bag-ohon ang atong pangunahuna. Gikas mga tawhanon, kalibutanon nga mga pangunahuna, karon pulihan ka na sa panghuna-huna sa Dios. Ug mao ka na nga kitang mga magtotoo nga nagapadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios, naay panahon nga kita magkasama na sa atong pangunahuna. We will be like-minded. Apan ang pangutana, kanusa kita when can we be like-minded? Well, the answer is when your mind is only focused on the Lord Jesus Christ and His Word. You see? Kung atong ipunting lamang kang Ginoong Hesukristo o sa iyang pulong, then we can be like-minded. Whenever we notice some churches nga nagwatak-watak, disunite, disorganized, there is only one solution to that. Usa lamang ang kasulbaran niya na mao ang pag-unsa. Let the church members have and possess the divine viewpoint thinking. Pinagi sa tuon ug pagtudlo sa pastor magtutudlo niya ng maong kongregasyon o mga kasimbahanan. Kay lagi we are in the age of apostasy. Tuod kini nga atong age, atong panahon sa simbahan. Apan at the same time, panahon pud ni sa unsa pagka layo na sa kamatuoran ang mga magtotoo. Nisi kay ngano niya kita nasud nining panahon sa unsa apostasiya. Ang buti pasabot sa apostasiya mao ang pag-unsa departing from the truth na ang kadaghanan sa atong mga kaigsuunang magtotoo. So, na-disunited. Mao ginay may tabo. Wanay pagka hiusa, you see,
dili na managsama ang ilang mga panguna-una. Now, so ang solusyon gyud nimo ang awhag, aghat, pagdasig sa mga sakop sa mga kasimbahanan o sa mga kongregasyon sa pagtuon sa pulong sa Dios nga maong panghuna-una o huna-huna ni Ginoong Hesukristo. Okay, adto ta sa John 15:11. Aprihan ang imong Biblia o ako kamanggi dasig nga dala ka na sa imong Biblia every time ka maminaw sa atong pagtuon sa pulong sa Dios, nga at least andam ka na sa pagpakli niya na kung na ay mga teksto nga atong pagtukbilon o imo dayong makita. O diha sa John 15:11 kung naa ka na sa maong teksto, nagaingon kini sa in English, "These things have I spoken unto you, that my joy might remain in you, and that your joy might be full." You see? Now listen. Ang hingpit nga kalipay, perfect happiness, mao kini ang end result of Bible doctrine, pulong sa Dios nga liyok-liyok na o nagatuyok-tuyok na diha sa imong stream of consciousness, sa imong pangisip. Now, so the result of perfect happiness is perfect peace. Hingpit pod nga kalinaw. This kind of peace, dili kini what we think humanly speaking. Dili ni tinawhanon nga kanang pagsabot. Way labot ang tawhanon nining this kind of peace nga itong gisgutan, nga perfect peace. It is part of human personal love for God. Bahin kini. Kung naa ka na panag-iya ka na ng imong personal nga gugma nga to sa Dios. In fact, usa ka na sa 10 problem solving devices nga ito nang gitunan. Ug mao kani nga bahin kining maong hingpit nga kalipay o hingpit nga kalinaw, bahin kini sa tawhanon nga personal nga gugma nga to sa Dios. Tungod kay the metabolized Bible doctrine as post-salvation epistemological rehabilitation, ana naman ning dukot o mitapot na diya sa imong alimpatakan. Okay? Kinanghisgot mo ning mental attitude dynamics na mao ni bahin ini atong hilisgutan. Ang angay natong hinumduman ang napo ka kasulbaran sa atong mga suliran. God's 10 problem solving devices. Iya kining mugna kini sa Dios. Og iya kining inimbento, inunta, if we can use that word. He invented all this through His omniscience, through His omnipotence, sa iyang pagkalabawng makagagahom. Kay siya tagad manggayod sa iyang mga anak, kitang mga anak niya, nga mga magtotoo. No, by the way, ug magtotoo ka karon, samtang naminaw kaning atong gilisgutan, ikaw anak sa Dios. Okay? O gitagad ka og maayo sa Dios, o gisangkapan kaniya sa imong mga gikinahanglan sa kinabuhi, labi na sa imong kinabuhing Kristohano na karon, kanang pagsangkapa giandam na sa Dios sa kaniadtong wa pang tanan. In eternity past, iyang giandam kanang tanan nga mga kasangkapan nga gikinahanglan nimo. Okay? Dili kay ang imong buot maangkon, kundi ang imong gikinahanglan. Because there are two different things, need and want. Kasagaran gud nato ang atong giampas ang atong want.
nga maangkon unta nato nga atong want, dili nga atong need. Ang Dios nagalantaw, nagatagad kanato sa sangkap kanato sa tanan nato nga mga kinahanglan. Way kuwang. Unsa gisulti diya sa Filipos 4:19. My God shall supply all your needs according to His riches and glory in Christ Jesus. Na diha. Klaro man na kayo. Nga siya ang nag-provide, nag-supply sa atong panginahanglan. So, sangkapan ta sa Diyos. Iyang giimbento kining napo ka mga kasulbaran sa atong mga suliran. Okay? Now, diha sa 1 Pedro 1:8. Nablihi palihog ka na imong Biblia. 1 Peter chapter 1 verse 8. O gana nagaingon, whom, ang whom diha, mong Diyos, whom, having not seen, ye love, in whom, though now ye see Him not, yet believing, ye rejoice with joy unspeakable and full of glory. Now, sa ako nang ginaingon, ang whom diha mong Diyos. Now, ang ye love, mao kana ang sa in English nga pag patinaw nimo, it says harmonious rapport with God. Kanang imong gugma ngadto sa Dios. Harmonious rapport. Na ay panagdugtong hanoy nga pagka smooth ang imong pagkadugtong ngadto sa Dios. Ye love, in whom thou now ye see Him not, yet believing, ye rejoice with joy unspeakable, nga di nimo matukib, and full of glory. Buhong kana sa unsa, tugub og buhong sa himaya. Now, ang hingpit nga kalipay, perfect happiness, resulta kini sa reciprocity, vice versa. Loving God because He first loved us. Kay kana makita sa 1 John 4:19. Ang blihing mong Biblia, ana diha, nagasulti, we love God because He first loved us. 1 John 4:19. Now, ang hingpit ng kalipay, perfect happiness, is compared, ato naman ang gisgutan po last time, perfect happiness is compared to the water that we drink karong panahon na. Ato bang inom adlaw-adlaw, ang atong giinom na karon filtered water na, di ba? Kaniya to pa man ni mga filtered water apan karon mga moderno na. Now, do you know how water is filtered? Kining maong procedure, gitawag kini og osmosis. Now, ang osmosis is any process by which something is acquired by absorption, pagsuyop. Okay? Now, this process is done to filter contaminants. Comparatively speaking, when it comes to doctrine, so kung bahin na gani sa pagtulunan sa Biblia, ang contaminants niini mo ang dautan ug ang sala, evil and sin. Mo ni contaminants. Therefore, sa diha nga himuon kining maong process, when this process is done, mahuman, the water is now pure. Limpyo. Okay? Limpyo, anay sambog. Doctrinally, that is what we call perfect happiness. Mao ka na pagtandi niya na. Mao ka na perfect happiness, hingpit nga kalipay. Now, sa diha nga usa ka magtotoo, makarnal. Oh, by the way, kanus ang usa ka magtotoo makarnal? Kay duha ra mga klaseng magtotoo, karnal o spiritual. I mean, status kini ang iyang kondisyon ba. Now,
ang karnal nga magtotoo. Naibaw naman tingali ka, o ato laning sublion, pagpatinaw nimo, ang magtotoo mahimong karnal sa diha nga siya makahimo o makabuhat og sala. Okay? Sala ba sa hunahuna, sala ba sa dila, sala ba nga makita o overt. Okay? Any of this. Basta nakasala ang magtotoo, kana siya nga magtotoo na himong karnal. Ang kanang pulong ang karnal, ug imo nang binisayon, murag karne. You see? Ang karne, unsa man, gikinahanglan, unsaon man na pagpreserbar ang karne. Kung imo ka ng tanugan o dili kay tanugan, imo usa nang isod sa refrigerator nga dili siya bangos, di siya madaot. Okay? So, unsa may buhaton gawas niya na? Di ba asinan? Asinan. Kaya nga no, ang asin is a preserver. See? Usa ka na purpose sa asin, to preserve. So, imo nang asinan, aron dili mabaho, mabangos. Okay? So, karne. Karne, dali ra siyang mabangus, malata, mabaho. You see? Mao na ang kahimtang sa usa ka magtotoo nga nagalunang sa sala. Ngawa niya kana ikumpisal nga to sa Dios. Kung magtinir siya diha sa iyang kalag kanang maong sala, mao na makapabaho. O imo lang ni itandi niya na nakapabaho. Karnal. Apan sa may opposite, unsa may atbang nining karnal, spiritual. Unsa buot pasabot sa spiritual, kanang magtotoo ha, waysa, he is free from any sin, so therefore he is filled by the Holy Spirit. Gipun-an si Espiritu Santo, o gawas nga gipuy-an, gipun-an si Espiritu Santo, o nagapadayon siya sa iyang pakig-ambitay sa Dios, fellowship with God. So nahimo siyang spiritual. Ikuha ka na sa pulo nga spirit, he is controlled by God, the Holy Spirit. Okay? Kasabot ka? Okay, so duha ka klaseng magtotoo, karnal o spiritual. Ikaw papilion. So when a believer becomes carnal, he will never experience kining atong gisgutan nga hingpit nga kalipay. Dili. He will never experience this perfect happiness. Ngano? Tungod kay naaman lagi siya sala o pipila ka mga dautan that is in diha niya. Kay kini siya eventually kining maong karnal nga magtotoo, mahimo na ni siyang reversionista. Kanang word nga reversionista, reverse gikan kana, murag mo unsa, mo atras, mo about face sa iyang pagkinabuhing Kristohanon. Inay nga mo sutoy siya dito sa unahan mo, move forward, mo abante, ning atras na. Nili mahimo ang usa ka Kristohanon mag-atras abante. Kaya magsigi ka atras abante, kapuyan ka na mo abante, mo atras na lang ka kanunay. Mao gyud tendency may tabo nato. Mao na nga, we have to be discerning. We have to be magmatngon ta kanunay, magmaalinggat gyud ta kanunay. Mao na discerning. So, dili siya makatagamtam nining hingpit nga kalipay. Dili. Kung na siya mga sala o mga dautan. Kay karnal lagi siya, niya, mahimo na siyang reversionista sa madugay o madali. So, I hope you know what I mean. So we can see how important to have this kind of happiness. Mahinungdanon kayo kining pagpadag-iyan nining maong hingpit nga kalipay. Hingpit nga kalipay. Namuingon telling uban, mura mag-imposible nga maangko na itong hingpit ng kalipay. Kawa man kay hingpit ng kalibutan na. Wala lagi.
ang Dios ra na hingpit man siya. Mao na nga kung ikaw musunod sa iyang mando, mga sugo, then gikan ka na sa hingpit nga Dios. Kana matagamtaman nimo ang kahingpitan. Kay kana end result sa iyang pagkahingpit. No, iyang mga pulong hingpit. Because reflective of God's being perfect. Kasabot ka? Way kuwang, way sobra, hingpit, perfect. Ang Diyos. Mo nang iyang pagsangkap kanimo hingpit. Moingon gani ang pulong sa Dios nga maangkon nimong hingpit nga kalinaw. Maangkon gyud nimong hingpit kalinaw kung ikaw magasunod lagi sa iyang sugo, mga mando sa iyang pulong. You see? So we can see how important to have this kind of happiness. O kini, by the way, paminaw, kining kind of happiness di sa atong unsa alimpatakan diri sa atong mental attitude mo ni sud kini ubahin kini sa atong topic nga mental attitude dynamics kay mga dynamics na magud ni. Now, when can we believers avoid sin and evil? When? Kano sa man ta makalikay sa sala o dautan? Well, ang tubag, by rebounding and then keep moving. Muna, paagi ni sa Diyos. This is God's rule o iyang mando. Kung imong sundon ka na, then you can be assured kay God keeps His word. You see? Now, so in other words, ang paagi nga imong masalikway o makanang malikayan ang sala o dautan is by rebounding. Ano say rebound? Pagpauntol nimo gikas gawas balik ka sa sud. Ano say pasabot? Sud ba sa imong dapit nga may gahom sa Dios? Nga ginganlan sa in English og operational divine dynasphere. O kining pulong dynasphere wa na din mo makita sa diksyonaryo kini kombinasyon is duha ka Griego nga pulong dunamis ug spheia. Ang dunamis sa in English is power, sa Bisaya gahom. Ang spheia mao ang sa in English mao ang place, sa Bisaya dapit. So atong tapuon kana dapit kini nga may gahom. See? It is a place of power. Ang power diha dili tawhanon kun dili Dios nun. Iya kining gahom sa Dios. So kung ikaw you are free from any sin, then tuwa ka magapuyo nga ng lugara. A place of power from God. Kanang operational divine dynasphere. So, in English na nga dynasphere. You see? So, there is unsa na mga benefits niya sa suod. Unsa may mga benefits? You are filled by the Spirit. You have fellowship with God. Unsa? We have harmonious rapport with God. Unya, in fact, sa prinsipyo din nagaingon nga you are as good as God is good. You see? Kaya sa isulti ni Ginoong Jesucristo sa iyang mga pulong, be ye perfect as my Father in heaven is perfect. Na sugo po na mando. Ang saan man ang pagpasabot ng perfect? Be ye perfect. Mao kini. Perfect in the sense nga ikaw nagasunod. Malahutayon, makugihon, kanang matinud-anon, masubayon sa imong pagtuon sa pulong sa Dios. Ug ang Dios niya ng pagiha imong maymaya sa panahon na ikaw makatungtong na niya ng ang naginganlan nato spiritual maturity, spirituhanong pagkahamtong
o kana at the same time that's the the stage of capacity for life. Na kay capacity for life. You see? So mao na ang atong pagklaro kanimo. So remain in your residency in the divine atmosphere. Padayon sa pagpuyo diha. So you can possess that perfect happiness, that joy. Ora na panahon nga maangko nimo. Samtang tuwa ka dito sa soul. You see? One important point. Niya pa usa ka punto nga ato ang pudenggi tukbil sa miaging higayon nga naghisgot tanini nga ang pagbati, by the way, usa kini sa mga kinaiya sa atong pagkatao. Okay? Now, atong reviewhon gamay na pod. Pila man ang kinaiya nimo tao. Ang Dios dunay pila. Pilay kinaiya sa Dios? Napo. Mao ni atong gihisgutana, napo. Okay, review. Ang napo ka kinaiya sa Dios o attributes. Number 1, sovereignty. Number 2, righteousness. Perfect nin tanan, ha? Number 3, justice. Number 4, love. Number 5, eternal life. Number 6, omnipotence. Number 7, omniscience. Number 8, omnipresence. Number 9, immutable. O number 10, veracity, kamatuoran. Mao ka na ang Diyos. Okay? 10 attributes or essence of God. Kitang tao na apod tayo mga kinaiya. Dili na po kung di pila. 5 ra. You see? Di magyuta ka tupong sa Diyos. Di ta ka apas niya. Never. Mao na nga hatagan ng 5. Mientras ang Diyos na po, unsa gisulti niya sa Isaiah 55:8 ug 9, unsa? My thoughts are not your thoughts, my ways not your ways, saith the Lord. As the heavens are higher than the earth, so are my ways higher than your ways, and my thoughts than your thoughts. Na. So, hingpit man ang Diyos. Hingpit siya. Way kuwang. Way sobra, way kuwang. So therefore, 5 ka kiniyas tao. Adto tas kiniyas tao. Unsa man as a review ra manguding ato. Number 1, self-consciousness. Ang impong pagka-matngon si mong kaugalingon. Pagkasayod si mong kaugalingon. Consciousness. Awareness. Number 2, mentality. Ang imong pangisip. Pangunahuna. Number 3, ang imong conscience, tanlag sa Binisaya. Ano sa maning tanlag? Well, your norms and standards, ang imong pagkasayod, unsay maayog sa dautan. See? Norms and standards. Mo na'y tanlag. Ikaupat, ang imong kaugalingong kabubuton, your volition or free will. Kaupat na. Ikalima, ang imong emosyon, pagbati. Mo na na'y tail ender. Okay? Nananas kinatapusan, kinatumyan, kay nga naman. Gilista ni sa Diyos nga kinatumyan, kinaawahian, tungod kay wa kani siya'y hunahuna. Ang atong pagbati, igsuong magtotoo, o higala nga di magtotoo ang atong pagbati, why huna-huna, dili makahuna-huna. It has no thinking. Mao na nga ang Diyos mando sa iyong prinsipyo nga ayaw pakadakin ang imong emosyon, pakadaking imong unsa, imong pangisip, panguna-una, imong mental attitude. Mas nabitaw na human parlance na don't let your heart rule over your mind. Mao na nga ang emosyon. Of course, dili magkay di ta mo gamit sa emosyon. Mga tao gud ta. Gihatagan bitaw tas Ginoo ana kay aron ipagamit apan in the right way, in His own way.
kay unsa magyoy right function sa emosyon. It is a responder. You see? Kay gitandi kini og sa asawa og bana. Ang function sa bana is the initiator. Ang function sa asawa unsa man? A responder, tagtubagra. So, ang imong emosyon gitandi ni nato sa asawa nga respondera, ug ang bana gitandi nato sa unsa imong pangisip. You see? Are you following me? So mao kanang akong gipasabot nimo nga emotions function is simply to respond to tubag, sabi ni Saya. Ang magauna mag-initiate mao gyud pag-isip. You see? Now, ang punto nga itong stress ni mo ni mao kini. Ang emosyon, ang atong pagbati, wa kinibahin sa espiritual nga kinabuhi. Never. It has no part in the spiritual life. That's why, if you are a believer, unya imong gipakadak-an sa imong pagtagan imong pagbati, you are in trouble. Wala tayo mahimo niya na prinsipyo ka na pulo sa Diyos. Mao na nga, ang mga kaigsunan nato mga Kristiyano nga, ang ilang pagsabot nining pagpuno sa Espiritu Santo mo ng paggamit gyud sa imong pagbati ka na mag-isa imong kamot, unsa na sila, magwara-wara na din sila, magsinggit-singgit, unsa na sila, mag-hallelujah baby. Dili na mao ang pagpapuno sa Espiritu Santo. You see? Kaya nga ilang gigamit niya na pagbati na. Dili na panguna-una. Ang Diyos nagatanaw sa atong panguna-una, ba? Dili sa atong pagbati. That's why akong balik ko ng prinsipyo, emotion has no part in the spiritual life. That's why when emotion dominates a believer, maminaw, kung ang emosyon na nimong pagbati na mo duma sa imong kinabuhi, he goes into old sin nature control. Na. Ang imo nang kinaiyang magkasasala nga mo na mo unsa, mo dumalaan nimo. Mo na imong boss. You see, mao ni mga punto nga itong gidani mo. Mao ni mga doktrina. Well, every time we let this emotion rule our life, we become vulnerable to committing sin. Na. Mahiluka pa kita, mahidakinas kita, kaap-kaap na ta. Kay mahog mga yun ni sa atong pagbuhat o mga sala. Masayo na ba? Pagbuhat ni mo sa sala. Kay ngano? Hibaw ka ngano? Because emotion revolts when it controls. Mo rebelde. Actually, emotions function in the spiritual realm is just to respond, not to motivate. Emotion only responds to what is in our mind. Unsay na sa atong alimpatakan, sa atong panghuna-huna, atong mental attitude. Repetition and inculcation is important in a believer's life. Kinahanglan yun. May nungdanon yun pa kayo. Kining pagbalik-balik, kining atong gibuhat nga process din sa atong pagtuon sa pulong sa Diyos, gabalik-balik kita. Tingaling uban ninyo, may kadungog na mong kuha na sa una. Balik-balik man ang iya. Well, kuha tayo mahimo. Mao kini ang process, mao kini ang paagi. Prinsipyo gyapon sa pulong sa Diyos nga repetition and inculcation is important sa atong kinabuhi. Ngano? Because lagi, ang tao, by nature, can just easily forget things. Mo man itong gisgutan last time po. Diba? Therefore, ang prinsipyo will emerge again on this regard. The rate of learning must exceed the rate of forgetting. Kinahanglan ang kapaspas sa atong pagkaton mulabaw
sa kapaspas sa atong pagkalimot. Without personal love for God, kung watay personal nga gugma nga to sa Dios, kita dili gyud makaunsa. Angkon niya ng gasa nga hingpit nga kalipay. We cannot. We cannot possess the gift of perfect happiness. Never. Kasabot ka? Joy is not mixed with sin or emotion, but with metabolized Bible doctrine in the purity of the feeling of the Holy Spirit. Unya ang Galatia 5:22, the fruit of the Spirit is love, agape, joy, kara, and peace, irene, etc. Love and joy brings unsa. Huwag ako kang pangtanon. Unsa may dalon o unsa may sangputanan ingon ta. Unsa may sangputanan sa gugma o sa kalipay. Kung tapuon na nimong gugma o kalipay, love and joy, unsa resulta? Tranquility. Tranquility means kalinaw, kahapsay, kahanoy. I hope that's the right Visayan words. I hope they are the right words nga akong gigamit. Now, we cannot feel love and joy, but we experience harmonious rapport with God pinagi sa giingon og metabolized Bible doctrine. The pure joy pinaagi sa unsa Dios nun nga pangunahuna, divine viewpoint thinking. It has to be thinking nga gibasihan sa doktrina sa pulong sa Dios, ha? Gibasihan ang pulong sa Dios pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo. Ayaw gyud na kalimti. Ayaw gyud kalimti ang gahom sa Espiritu Santo. Kay sa tanan natong buluhaton iyon nga mga Kristohanon, mga anak sa Dios, kinahanglan pinaagi sa Espiritu Santo. The enabling power of God, the Holy Spirit, is unsa the most important thing in our spiritual life. So, balik ta sa James 1:12. James 1:12 nagasugod diha og consider it all joy, my brethren. Unsay ibot pasabot na ng consider? What do you mean by consider here? It means thinking. Diba? Thinking. Una-una. Mauna nyo. Consider it. Una-una o kana. Joy, therefore, is in our mind. Ang kalipay, ana sa atong panguna-una. Now, joy, as Hebrews 12:2 says, who for the joy set before him endured the cross. Now, mao kana ang matang sa kalipay nga sinati sa atong Ginoong Hesukristo samtang nagabitay siya dito sa cross as our substitute. Nahitabo kini 2,000 years ago. Mao to iyang gisinati nga maong kalipay. Just imagine that. Maangko nimo di ay ang kalipay bisan pa taliwa sa unsa. Mga gumunhap, mga suliran, mga kalisod sa kinabuhi. You see? Nasinati ni Ginoong Jesucristo. Wa niya baliha tong iyang giagian nga mga kapait, kabangis sa mga katawhan nga nagbugal-bugal, nagabuli kang Ginoong Jesucristo. Imagine, katong iyang giagian, samtang paingon siya, gipad adto sa bungtod sa Golgotha, adto na siya tiwasi. Imagine that. Who for the joy set before him endured the cross. Diha siya maong kalipay nga diha sa iyang sulod, mental attitude. Okay? Sa iyang pagka-tao. Kaya ibaw man tagduha ka kina iyang
gipanag-iya ni Jesu Kristo. The nature of man and the nature of God. Nature of man, 100%. 100% man siya. At the same time, 100% po 100% po siyang Diyos. You see? Monegi, pasabot sa hypostatic union of the Lord Jesus Christ. So, mautong, ang iyang pagkatao, maukato na sinati niya, kalipay sa sulod. Samtang nagaagi siya niya itong pagkangilngig, mabangis, nga pagdaot, pagbugal-bugal sa tao kaniya. Okay. Love, agape, sa Grigo nga pulong. Joy, kara. Bring tranquility. Ano itong giingon ka kaniya? Love and joy bring tranquility. Tranquility din is irene, peace. Now, our Lord Jesus Christ, unsa iyang gisulti, peace I live with you, my peace I give you, not the peace that the world gives. Do not let your hearts be troubled and do not be afraid. Ana ka na sa Juan 14:27. Kung imong abrihan ka na imong Biblia. John 14:27. Now, kini maoy resulta sa spiritual momentum of the believer sa unsa ka magtotoo nga nagaunsa tuman naga-fulfill siya sa protocol nga plano sa Dios sud diha sa iyang dapit nga puloy-anan nga may gahom sa Dios nga atong gitawag sa English og operational divine dynasphere. So the formula is love plus joy equals peace. Okay? Love plus joy equals peace. And love here, ang gugma diha, has nothing to do with emotion, ha? Way labot ang imo pagmati. It has everything to do with your mental attitude. Unsay gisulti sa Roma 12:2. Anto na punta. Paklia ka ng imong Biblia. Romans 12:2. Do not be conformed to this world, but be transformed by the renewing of your mind. Kanang transformed mo na'y gipasabot nga renovating our thinking. Sa may pasabot og renovating. Renovation. O mag-renovate ra ba mi sa among bahay. Unsa man? Bag-uhon mo ni mo pasabot. Renovate. See? Bag-uhon ang atong panghuna-una. Be ye transformed by the renewing of your mind. So far ang atong gisgutan ng mga areas o bahin sa mental attitude, ang una niya ito mao worldliness, pagkakalibutanon. Dili naman ni sa imong makita kining worldliness, kundi sa sulod sa imong mental attitude. Number 2, inner happiness, sulod nun nga kalipay. Okay? Ang ikatulo, kalinaw o pagsalig o masinaligon, confidence. Peace or confidence. Philippians 4:7. Okay? Unsay gisulti sa Philippians 4:7? Abrihe, imo Biblia na pod. Philippians 4:7 says, "And the peace of God, which passeth all understanding, shall keep your hearts and minds through Christ Jesus." Okay? Now, kining shall keep your hearts and minds, shall keep, meaning safeguard, pag kanang panalipod. Kay kini, ang gitandi na ito ni sa security guard. Daghang mga kasagaran karong mga establishmento na may ilang mo-hire na sila mga security guard. Okay? Okay.
unsa man security guard, unsa may tuyo for the purpose of having, what is the purpose of having a security guard? To provide security and assurance of safety to the one being guarded. Gusto? So, mao kanay function sa security guard to provide security na ay kasiguruhan o assurance of safety to the one being guarded. Now, ang matang usa ka magtotoo nanginahanglan og security guard. And this guard can only be acquired inside na pod sa divine danosphere, pinagi sa pagpuno sa Espiritu Santo. Okay? So mao kini ang mga ingnon ta mga mechanics kini nga atong gipanghisgutan. So I repeat, every believer matag usa ka magtotoo nanginahanglan security guard o kining maong gwardiya maangkon lamang nato diya sa sod sa operational divine danosphere o sa pagbuno sa Espiritu Santo. Happiness is attained, imo ka nang makabot once you possess love and joy equals peace. Okay? So ang imong kalipay, imo lang nang maangkon, imo ka nang makabot sa diha nga ikaw manag-iya makaangkon ka na niya ng gugma o kanang pagmaya, joy equals unsa? Kalinaw. Peace. Love and joy equals peace. Mao man kanang formula. Na ang usa ka magtotoo nga nagatuon sa pulong sa Dios sa tinawhanon nga pagi unsay resulta? Academic knowledge. Academic ra gyud ang iyang makatunan. Dili gyud spiritual ang iyang pagkaton. Kay di man spiritual po ang iyang pagi. So, ginganlan bitaw ni nato og mga gnosis believers. Gnosis, Gnosis. Sa Binisaya rugod ingnon nato ning mga kahibalo rang ila. Kay duha diferensya ni kahibalo ug kaalam. Musta? Ang kahibalo kaning academic knowledge. Gnosis believer. So kahibalo rang ilang nibawan. A gnosis believer is an ignorant person. Ngano? Tungod kay wa man niya i-convert ang gnosis doctrine ngadto sa epinosis. Ang gnosis kanang tinawhanon rang kahibalo. Okay? You acquire the knowledge. Pero ang epinosis, nabito ng EPI, ang buot pasabutan ng EP, over and above, labaw pa sa. Okay. So, ang imong kahibalo, labuan pa na sa unsa. Kining epinosis, mao na nay labaw pa sa kahibalo. So, unsa may labaw pa sa kahibalo? Kaalam. You see? Mao ka na ang process diha. So, ang usa ka magtutuo nga kahibalora, kini siya inconsistent nga tao. Inconsistent. Meaning, he can only be happy based on his circumstances, on people, and on places. Na mao na. Mao ra iyang agdon nga mao siyang malipay siya. Pinaagi niya na. But an epinosis believer is a consistent person. Opposite. He is a consistent person. He is happy whether in prosperity or in adversity. In other words, his happiness remains alive because he has unsa? Contentment. Na siya ng pagkakontento. Mabita na gisulti ni Pablo, Apostol Pablo. He has contentment. Ang prinsipyo diha na ng pagsulti ni Apostol Pablo nga, he has contentment. He can handle prosperity or adversity in life. Na mauna ang atong tumong.
That is our common goal as believers. Asto? Kinsa may dili gusto ko magakabuot niya na. O kinsa may dili gustong magakabuot. Ang tanan nato. Now, dili ta ka magakabuot niya na kung wala lagi tayo pagtuon sa pulong sa Dios. Wala tayo consistency, persistency, pagka malahotayon, pagka masubayon, pagka matinud-anon, makanunayon nga pagtuon sa pulong sa Dios nga sama ni nga itong ginabuhat. You see? Kini ang mga una-una sa Dios, una-una ni Kristo nga angay natong hibaw-an nga mahimo ng kaalam sa atong kalag. Kung mao ka na ang magaganoy ka nato, magatud ka nato, ngadto sa pagsibog ngadto sa unahan, ingon nga mga Kristohanon. Kay mao man kana ang atong common goal to reach the topmost stage sa spiritual growth, which is spiritual maturity. Ato kining ipadayon sa sunod nga higayon ug gidapit kag gyapon higala igsuong magtotoo pagpadayon sa pagsubay pag sunod ning atong pagtuon sa pulong sa Dios. Maingon na lang nato kini nga series ug daghan kayo kitang mga pagtulunan nga pagatun-an pa ug grasya kining tanan naara ka nato sa pagpahimos nini o dili kay anaa man tay kaugalingong kabubuton. Magampo ta. Nagapasalamat kami kanimo o Dios nining higayon nga imo na usab nga gigahin alang sa among pag tuon sa imong balaang pulong, imong panguna-una. Nagapasalamat kami kanimo o Dios sa imong paglamdag kanamo nining adlaw sa among pagtuon sa imong pulong ug nagaampo kami o Dios nga imo kaming dasigon pa sa pagpadayon sa pagsibog sa among spiritual momentum ingon nga imong mga anak. Kay mao man kini ang process o Dios nga nagasubay kami sa imong mando, imong sugo. You keep your word, and that's why we are so positive to reaching our goal as your children. Although all these things, O Lord, are coming from your justice, which is grace provision. Nagapasalamat kami niining imong pagsangkap kanamo nga way na kulang. Ubani kami o Dios, lamdagi kami pinagi sa pagpuno sa Espiritu Santo, paggiya kanamo sa Espiritu Santo aron kami makakabot yan ang dapit sa paghimaya kanimo. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo, among bugtong manluluwas. Amen.